Day. Ma. Sama ba? Umusta man inyong klase kaganina? Ginatut ka. Ha? Ila dol. Okay ra? Pek mo ni. Perfect ka? Maayo. Very good. Unya, wag kami ngaw sa inyong inahan. Ginawa. Gimingaw ko pa. Unya, sige naman tawag ato. Busy man siguro kayo eh. Ipataw-taw rin lagi ako tawagan. Sa mga niya napay labhunon daghan kay tanan. Unya, ang imong manghod. Dili man ipa kuan imong manghod. Dili man ipa butang. Lisura ba yan ning mabilin tas balay eh. Kapuya gyud. May pa na bitaw to pato ay mong inahan. Ginawa din ako kumama pa. Unya, may ko anak ko no. Nang Tinjukol? oh, tawagi ko no. Og kuan ba? Tawagi ko no kay. Ako ning iningaw-lingaw yung manghod ay. Tawagi ko no. Di gid mo kuan. Di gid mo kunta kapila naman ka nagdial be. Kapila na ka nagdial be. Ato ni pinong tubig. Wala mo pa. Hindi man ma. Kuan lagi absent busy paron usa nang orasa. Alas 6:30. Uy pa, basi nang uyab na tupa og lain. Sandali ikaduha pa lang rin yung kadlaw na uyab. Ikaduha pa lang yung kadlaw, wa pa to uyab ay. Busy siguro to sa trabaho. Unya na to siguro magkauyabin ay kanang tulo ka buwan, upat. May tagwa kadto. Unya na to ka kuan. Pero karon mga ikaduha pa kadlaw, wa pa to uyab boy. Anak man ang kuan ni Day, ang kanang abroad ni Day, anak man na. Na. Wa pa to ka uyab, sige lagi tawag. Sige lagi tawag. Ha? What Lord? Ako ilayan samha. Ikaw po, tabagay po trabaho sa balay po. No, o sinhig o. Diyan po ka po matabag trabaho na. Ako, grabe singuta ginagawa, ikan buntag. Na, di ba ni matogo? Na, Tabang mangkupan. di ba ni kayo matog, yung manghod. Liyukan kayo. Sakit hawag, tanay, si bantay. Stilan. Di kayo maguntak? Hununga na day, hununga. Unya na, pataw-taw rin lang, pataw-taw rin. Nah, masurti ko ano busy pa ron. Alas 12 ron dito. Alas 12:30 ron dito. Oh, ibutang. Basin ng kuan. Bitaw ko ron na puno na to, basi muta ko ron di pa bala baho. Ana. Ihunong na de, ihunong. Kuno be. Ang nabunong ba, tanawa ko no diha, og di babaho. Kay ikato kani mo manghod una pa ko manglaba. Unsa man humot baho. Og baho, ato nang labhan pero humot ato nang ihayhay. Ha? Agoy ato nang labhan. Otro ako nung simot be, basig nasayo pra ka. Daghana ana ay. Daghana ana. Be. Humot baho. Kuan ihayhay ta na. Duha ra may pilian na to ay. Og atong ikuan, duha ra pilian na to humot baho. Ikaw may tiguan. Na imo manghod. Ay na siksil po lagi ka may istorya ta. Wa mo koy kay istoryang lain. Asa mo ko dai mag-istorya dai? Mo koy kay istoryang lain. Mao na daghan mo kay kag pangandoy. Paliti ko ani Barbie. Unsa pa tong uban? Paliti ko. Unsa pa to imong papalit dito go nimo? Ha? Minecraft? Unsa man siya Minecraft? Muna daghan kay kag gitugon. Muna di na makontak imong inahan. Sa imo sur nang gitugon ay purti daghan na mahadlok mo kontak. Hello? Samni. Sige, okay na. Mahadlok na mo to ba kay daghan kag gitugon. Ikaw ayaw gid. Na tubloan ti ka na ka. Ayaw jud intawag paglaysyo kay imong inahan didto ti koskos og inodoro. Pahiloton nagbuntag. Waytog. Duha ra ka oras antog tulo. May kana niya pamathon dahil ikabuntag. Kapoy kay nak ang katulong. Kapoy kayo, grabing kapuyag yon. Way sama. Imuhatanan. Liman mo na. Inigmata, inya nam toy bata gibantayan. Igmata. Magmata-mata man to, maglungag,
May maglaba, may mang ihatanan, usara siya kabuk sa usa ka balay. Kapoy kay ikaw pag binutan. Binutan ka. Napilpik man ka. Sa imong kung sa mga exam ninyo be, ito ani ko be, basi perfect number without answer. Sige na. Perfect ba ang number niya? Way answer muna. Sayo na mo kaya. Kung sa mga ka sayo na. Circle naman. Ay, sirko-sirko ra. Maayo. Yung Na imong manghod. Kuan kay imong manghod ay nang lihok ayo yung manghod. Na one, sabay kuan na ani may pag ako lang tinanarbaho. one, No? May pag ako lang tinanarbaho imong ginahanong pabilin. Karon pa jud ko kasuway ani nga mabilin sa bata. Maghapon, magbuntag. Ikaw po din po kang tabang po doy. abang gani. One, nanilhin mo gani. Kung ganihan gani balik mo kahugaw. Aw sige panilhig. Sige panilhig pagtabang po din taon. Na luoy kay taon ko na ang simot o na wala gani ko'y kaligo gani duha ka adlaw. Madugay to imong inahan dito duha ka tuig mo ko'y kaligo ani. So nya okay ba baka ta na? Nya ikaw okay ra ka? May pag ikay bang laba tudloan ti kag laba. Kayo na imong huno di man ipabutang. Sige ra man ikarga gyud. Ug ibutang nimo hilag man ni. Nya saon to man ni be? Utol higdayal be imong inahan be kay mag-istorya ay yawat na lang mahupay-hupay atong paminaw. Na dayala kay ikaw kuan man ka diha. Nang kuy bata. Kay karon kuy makadayal diha. Kuan na? Tawagi. Messenger kay. Tara ginao, nas primero. Oo. Tawagi. Tawagi. Uy, magtutot ng pirme. May unsa ka to imong inahan dito? Ikaw po ni huna corona kung unsa ka to dito imong inahan. Nanguyap lagi to. Hay nanguyab. Sige kuan ba? Sige gakos. Oy! Ha? Huh. Ha? Dali ara man pud ka kita. Sige gakos sa uyab. Nyawan ni nakuan. Nitubag. Duha pa magani ka. Daw nya mo gina imong kuan gid nga naguyab-uyab lagi tayo dito. Nya kita ani sa on mo na tani. Kunya og tinuod man galing na bi imong pangagpas nga naguyab-uyab dito. Namoy daghang mga batan-on dito. Uy! Uy, kita sigo ang biyaan ta? Uy, ubano naman ta, di magpatina kos kung buhok oy. Kay ubano naman ta. Aron mabatan-on ta. Nak mabatan-on ka kung nagpatina kos buhok. Ang black bang Oh. ni patina. O patina mabatan-on ko. Black na patina. Di ba sa imong tan-aw ba mabatan-on ko dinhi? Batan-on. Ha? Kuan ka ng pintalan o ka ng... Ayaw na pinta ka lang. Kuan ba tina ra mas buhok ba? Sige. Ha? Batan-on ka. Sige mo ni Gayan papa oy. Unya, tawagin dito ba? Giukaw na lang ko. Gayud ka. Kalimtan ang siguro ta sa imong ginahanay. Ma! Ma! Kalimtan naman ta sa imong ginahan. Naghanap ang trabaho on ay. Sos. Saon naman nila niya. Wa kay assignment, basig na kay assignment to. One ko yung assignment pa. Pagtunog na kay assignment kay Wa ko yung assignment. kay imor bang inahan, mura ba toy Wa ko gitugon. yung assignment. Sige. Mura ba toy gitugon sa imong inahan pagtuon sige. Nya naminaw ka ka. Kuan ko ganiha. Gani hara di ay, di day sige tuon. Ay, Nagtuon man ko pagkabuntag. mura wa lagi kami ngawas sa imong inahan lagi nana man imong kuan. Ikaw lagi ko pa. Sige, magani ko dayal. Daghan magugag pangandoy god. Sosyal man jud kay ka. Pasusa sosyal man kadaghan mo kang ipangandoy sa kinabuhi niya way kwarta.
Sampo ka pod. Daghan po kag ingaw-ngaw pod. Ngaw-ngaw dire, ngaw-ngaw dito. Daghan pa kag gipangandoy di ka. Lakaw lang imong inahanon. Daghan mo kag gipangandoy si imong kinabuhi. Daghan kag gipangandoy ba? Nya may ka na si imong ha? Di. No. Unya mangandoy pa ka? Di na. Oh, ayo pangandoy. Mangandoy mo ka. Mga butang. Isa lang akong panganduyon ta. Unsa man guys? Panala precious. Unsa yung pangandoyon? Sanina precious. Sa ninang precious ba? Nag-ingon ta kadaan na ron dito mulagaw imong inahan. Daghan na kay kag gipanguan niya imong inahan mag-uol man ug unsay pangayon ko nimo nya di niya mahatag. Saon man ta na ron? Sige taga-tubang ani. Lari yung madayal pa. Na. Ako ani pagrinon pa. Kaya basin pa paungan mutingo. Una daghan siguro tog trabaho dito na koy. Ay na pag una ugnain mo niya. Go daghan tog trabaho in taon. Mura ba to'y tikos ko sa inodoro. Ngay kagabi pahiluton. Nya sayhon kog mata. Saon man ta na? Ikaw, boss na yung pangandoy. Ayaw pag pangandoy ng butang nga. Mula bayra ba, madunot ra. Ay, sig pangandoy ng mga Barbie, o sa to yung pangandoy, mga kuan. Minecraft. Oo. Minecraft para maulog na. Madunot ra man na, oy. Uy, go, yung tubig. Lunan kita ni. So guys, nag-tuning i-cry. Sige na yung katawa lagi, wa siguro kami nga waon. Wow! Mani katawa ng kong precious nga yabong. Hindi ako ba? Di man ni magday magmutubag si mami, guys. Ay, hindi na mutubag mama. Kaya saan to man na? Sakang mama. O yan, itawag sa imong mama, pananglitan ng matubag na. Kung saan man mo, mingon ni mama, kung saan man imong giginahanglan, kung saan man ka? Kung saan imong pangandoy, inday, kung saan man? Ang pangandoy. O, paglaro? Oo. Kung saan pangandoy ni mo? Ang pangandoy, kibaw ka ma. Oo. Ang pangandoy ka na. Wow. Sige, kung saan pangandoy ni mo? Oo. Di mo man tinapanan si mong inahan? Sanina, along na tayo. Ha? Sanina, along. Nag-ingon pa kang sininaran, ay nagasukay-ukay diha, oh. Mapalitan taga ukay-ukay. Kadaghan ng ukay-ukay. Tag na po sa gatos. Moro na. Mo na po ka mo katupulito sa gatos ra. Wa man ka nag-ingon na yun. Ay daghan kay kag gipangandoy. Shoes kanang musiga, daghan kay kag gipangandoy. Sandal kanang tasog tikod. No, tinuod. Tinuod na ngandoy ka wa. Oh, muna ang imong inahan adto bislayo. Saudi. Kay grabe yung pugag pangandoy po. Bata pa gani ka, daghan na kag pangandoy. Boss na yung pangandoy ay. Ang yung pangandoy no? Ang kabas ko kag islawas na. Mura gyud ang pangandoy nimo. Kana magakaon ta. Tulos usa ka adlaw mo na. Oh, sama karon no, daghang labhonon be. Otro habi og kuan simhot ang atong labhonon be. Otro ha. Hindi mo nagsimot. Nga di nyo kasi sige simhot. Man lang na siya. Simutan ang asa man labhonon na to. Katawa na. Humot ba ho? Aw, ihay-hay lang na nato. Sige, hayan. Kada ihay-hay na nato ug humot. Pero og baho kay atong labhan. Ayo. Bisimuta ang ubos. O sarang po'y simuto nimo simuta ta. Nabay kuan diri ulap puno na di ay nga wala kuan ni mami. Wala gibiyaan lang na de simuta ako no ang ubos simuta. Dire? Simuta ang ubos. Panimuta og baho ba humot. Sige na. Di ihay-hay to lang na. Be sige na. Last lang dial be imong ginahan be. Last lang dial kay ako ni pagkatulgon imong manghod taon. Last lang dial di ta magpaabot ng wa diha. Sige. Sige. Sige, last na dial. Ug di kanina, di na to pugson kay Koni. nagsakit ato na. Na.
Na duaan gini nimo. Wa di gyud. Ah na ila pugsay. Okay.